Ano kuya Bila ma? Wag nga suga. Hi guys! Welcome back to my channel. Pupunta kami doon sa bukid. Medyo pa masama pakiramdam ko. Kasi kagabi kung maghilot sa akong partner, gitakigan ko. Maunang, medyo lain pa akong paminaw. Ayan guys, punta na kami doon sa bukid. Kasi nung nakaraan, umulan. Tapos ang alisngaw sa daanan, yun, ganyan ako pag nalanghap ko yung alisngaw ng daanan. Nalak na to Tapos ang dagat. Yan, may aso. Ay, sarado pa ang gate. May nag-abot. Duha pa jud ka buok. Nag-abot. Nangulahi na ni siya, nangulahi na. Kuan na natik ang kuan isda og kuan. Karni. Ito ana. Here na pud mi sa bukid. Wanan bi ako tunyagi. Vincent! Pare ka dito! Lagi doon ako kanina! Wala ko kapalit sa paan. Nalimot ko sa paan di ay. Wala nagagasang tubig. Kanina nagmanyanita ganina. Nagmanyanita dahil mong dayon ma? Oo. Na, nag-inguna lagi si kuan. Si asawa ni kuan ba? Tamaing. Sila kuan. Paadtuon. Katigaan ko kagabi Ati malaki. Yung mami wala. Saan man yung karne? Dubuhan na Inya na ng isda. Akala na ng karne. Kamahaw na to. Adubuho ng karne. Nag-run out. Nag-run out daw. Toy! Ari, Toy de. Toy! Okay. Nalimot ko palit sa pan. Nakalimutan kong bumili ng tinapay. Toy! Okay. Toy! Wow! Okay. Among titoy dami di. Among titoy di. Among titoy naman di. Okay. Among titoy di. Okay. Ay. Okay. Among titoy di. Among titoy di. Among titoy di.
Ito eh. Ali, amo tito de. Amo tito de. Okay. Amo tito de. Amo tito de. Okay. Ito eh. Okay, nagsilos po ng isa. Ganina na nag-burn out nito. Loko ko balubag ko pa man nagabot. Kanto na di. Katong pagkuha na yo ay mayo pag manyanita na mga burn out. Balik ko dayon. Nag-burn out dito. Oo, nagbalik ko dayon. Adubuhan na natin. Cute kinasa niya tinida. Iya dito bata. Iya ka to bata. Dila ay bako. Adubuhon ang karne. Yang isda ikuan na akit paraw niya napanid to. Una naman ang isda dahil. Eto, dumating. Dumating dito sa amin. Pero, na-receive ko na ang isa. Yung isa nito. Na-receive ko na. Tingnan ko ang pako kung meron ba. Pako. Ha? Kasi nanguha din sa pako. Kaya sa agapon? Wala pa man. Ah, nanay, kinuha diha? Oh, ay duwa. Nay, dagan na tili siya. Wa may nagapanguha pagdarong. O, pangaaloy. Uta na po ko pako. Linglang. Ha? Murag. Utan tayo ng pako. Hala. Gikaliguan among tukoy. Gikaliguan among tukoy. Shampoohin na bib. Kailangan ganito, bahaw na to. Sobra-sobra. Tambok na ito balay ba? Liguan na ng dagat ma. Ang isa to ara. Ayan, ang isa na pod. Lahan na ni mo? Luto na ah? Ha? Paso na eh. Pagaas na. Sukaro na eh. Ha? May malutuan sa pakaw. Kana ako lutuan sa pako. Kaya ako karang di. Tapos magluto ako sa pako. Oh? Sakto na ni kang Lola? Ang kanin ni Lola. Pili ang unod tik. Ay, nang paminaw dito. Ang takagkuan. Bayuflo kung inong basta kung inong tambal kayo. Gani na ah. Hindi ang unod. Unod para kay Lola. Ayan. Eto na kay Lola. Parat. Noy. Hatag dala sa inyo oh. Ikaw. Salamat. Parat dagitik. At eh. Pait man akong paminaw. Yung babak eh. Pait akong bakbak siguro. Ako nito ka. Sa pa. Gamay na oil. Ahos lang. Kay mga naman. Dara. Gilainan daan ng mga bata para dili magkalanrakas. Dana mi, lingko diha mi.
Ama si Lingleng. Oh, tara si Lingleng. Dito agiling pikas. Ikaw. Bitay! Ama si Bintoy. Nay! Sige na. Maura ni kanuntik. Dito Bintoy ikaw. Sige. Tawagan na sila mama. Ma! Kaya mo? Nara mga una. Pa! Wala man. Dukot lang malibag ako. Ano yung kutsara mo madagang dito? Ato na eh. Bintoy. Naalang-alang sa kanon. Eto, kain tayo guys. Kumain na sila. Tapos, yung sa akin, may pako. Gamay ra ang kanon. Naalang-alang sa kanon. Manatiti ka ma. Ayan tayo guys. Ang pako. Bakit ko ah? Mahal mo ah. Bakit pako dyan man? Daan mo sa pan? Kaon dukot ng taon. Ang baungon, wala pa'y nahinog. Wala pa'y nahinog sa baungon. So, isa o dako kayo. Ayan. Ang baboy. Magtugbong na pod mi karon taod-taod para makapaway ko kay lain ang paminaw. Limpyo ang palibot. Kay nagsilhig si Alshil. Limpyo ang palibot. Manugbong nami. Butang sa kusandok. Sandla, kainit na. Paing mo niya itong naw. Dari! Lain akong pakiramdam. Dari, sama na pa. Ayan, nakalagay na ako ng sunblock. Silang ka ba? Si Lula. Silang mo. Adto na mi Lula. Oh. Oh, adto na mi sa ubos. Mi, babay mi. Me, babay me. Pare na me.
Ayan. Ang mga pamangkin. Lain akong paminaw mo nang pahuway sa ko. Adto. Kaot sa kugmas ha. Uy. Uy. Toy. Agay. Nakaliguan na ang duha ka itoy.